ikaw tag-iya sa aming kinabuhi. O diha kanimo, Lord God, kay doon nagtitinuod ng kalipay. Yes, ay mo presensya kay doon ay kalinaw. O doon ay katagbawan, Lord God. Lord, among gidulang among matagos sa kakinabuhi. Yes, ay mo presensya, Lord God. Uban at akong pagpaubos, Lord God, na nasayod gid sa among pagkamang kasasala, Ginoo. Lord, salamat na kanunay ka nga nagahinlo sa matagusan namo ang mga kasalanan, Lord God. Lord, himo ang inatakos ug angayan nga moduol sa presensya karon, Lord God. Ug ang among tumong og tinguhan ining kamuntagon Ginoo kay maugayod ang pagdayeg, ang pagsimba niya kanimo, Lord God, ug pagpaminaw sa imong tulong, Lord. Lord, ang pag-angko nga matagos sa kakasing-kasing nga mutinguha kayo sa paghibalag sa iyong presensya, Lord God. Lord, ikaw ang Diyos na tapos umangayan sa mga pagdayig. Ikaw ang Diyos na angayan kinumatugyanan sa tanan nga ni anamo, Lord God. Tungod kay ang amo agit ngayon ni anamo, Ginoo, kay ang tanan imo gayon. Nagagikan kanimo ang tanan, Lord God. Yes, Lord God. Among tangbaygon, Ginoo, among kang awitan, Lord God, among kang daygon sa tibok namong kasing-kasing, sa tibok namong una-una, Lord God, uban ang kusog na ihatag ka namin, Lord God. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Pabilin na ison sa pagtindog. Atong daygon ang atong buhay na Diyos. Praise God. Galing ba mga awit igsoon kay nagingon, wala nag-agad sa akong gibati. So kung unsa man ang imong gibati ron, nalipay man ka, naguol man ka, or doon naman kay kabala ka igsoon, so wala na nag-agad sa imong gibati karon. Mas di mo gipili kung unsa man ang imong gibati ang pagdayeg sa Ginoo. Amen? So maglipay tayo sa pagdayeg sa atong buhay na Diyos. Amen? Maglipay ko!
Walay makalabaw sa imong gugma, O Diyos. Yes, Jesus. Yes, Lord God. Yes, Jesus. Pag-isan asa may mukha to, Lord